panahon pa atong isang niya ang kaluwasan niya. Bakit naman ang kalimutan ng magpagasigun kita aron ni paninungan sa dugo sa katawan karon atuan siya dito sa kalangitan naganda mong tuluyan sa manan nga malaman umubalik siya dini sa kalimutan uaulo nalilong ang nagtuman umubalik siya dini sa kalimutan uaulo nalilong ang nagtuman umubalik siya dini sa kalimutan uaulo nalilong ang Mga igala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan kamo nagpamati niyang programa sa kanginan Jesus is our hope. Kini nga programa gipasaglayan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventists. Jesus is our hope, usa ka programa sa kanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan og insakto og kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagahikan sa balaan nga kasulatan aron makahimo kanatong andam sa kadawang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, magampo kita. Amo nga dalampanan og silimbahon nga Dios na kastronos kita saan sa mga kalangitan, niining taknaa sa kagabhion, ikaw among gidayo ug gipasalamatan tungod sa imong dakong kaayos matag usa kanamo nga hangtod niining panahona, padayon ang imong mga bilhon-pulong among mapatalinghugan dinhi sa kahanginan. Kami maghangyo diha kanimo nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo nga samtang magapamati kami niini nga programa sa imong mga pulong unta ikaw magapanalangin magapadala sa imong balaang Espiritu Santo nga may magagiyas matag usa nga nagapaminaw nga ang matag pulong nga ilang mapatalinghugan kini ilang masabtan o Dios og makagiya kini sa matag usa nga moduol mo alagad diha kanimo. Salamat kanunay o Dios nga ang imong kaluoy ug ang imong gugma imong ginapadayag kanamo nga sa adlaw-adlaw among panginahanglanon imong ginahatag. Nining gabhiuna kami maghangyo kanimo nga ikaw magapanalangin sa mga programa nga kini magmalampuson, magapanalangin sa mga taong nagapaminaw nga sa ilang pagpaminaw Dios ilang masabtan imong mabilhong pulong. Salamat nga among mga pagampo imong pagatubagon, pagdawaton namo kini tungod lamang kang Kristo Jesus nga manluluwas. Amen. Well, mga kaigsunan ug mga kaiglan, welcome ni itong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nagsunod og nagsubaybay nining atong programa, mga kaigsunan ug mga kaiglan, welcome kamong tanan, no? Maayong gabi sa atong mga kaigsunan dinha sa mga isla, no, sa norteng bahin dinhi sa Cebu, dinha sa Malapascua Island, Carnasa Island, sa Kinatarkan Island, maingon man dinha sa Hilantagaan, sa Ibitngil og sa Bantayan Island. Nahibalo gid ta mga kaigsunan nga duna gid tay daghan nga mga kaigsunan nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa tungod kay makadawat man sabta og mga kini ang update gikan sa ilaha nga panahon og dili makuha sa signal sa radio ang ato nga programa nganhi sila maglantaw sa ato nga Facebook Live, mga kaigsunan, no? Onya nining gabiuna sa gihapon dili nato makauban si Brother John tungod kay recovery gihapon siya. Kaluyan sa Ginoo nga walay dako nga damage, bunog lang, pero bisan og bunog nakakos gyud og kini ang kalisod sa iyang paglihok-lihok
Busa nini nga gabiuna kami lang usa ni Brother Libby ang makig-uban kaninyo mga kaigsunan sulod nining usa ka oras nato nga tulumanon sa kahanginan, no? Salamat sa atong mga kaigsunan dinha sa Nazaret sa kanunay ilang pagsunod ug pagsubaybay sa atong programa, sa mga Idar family dinha, Paskin family, sa Monticello family, unya sa mga Market family, sa Galyaris family, no, og sa mga Ariglamos dinha, no, mayong gabi inyong tanan og tanan-tanan na lang nato nga makaigsunan na ang nagsunod og subaybay sa ato nga programa unya. Maayong gabi sa dinay dinha sa Bakawan nila ni Mr. and Mrs. Lucy and Butsi Ursal, uban silang mga kapuhan, mga kaanakan nga nagsunod og nagsubaybay sa atong programa karon. Maayong gabi ninyo dinha Kuya Buts, Auntie Lucy. Ang Dios magpanalangin kaninyo dinha. Nya salamat sa kanunay nga pagsunod og pagsubaybay nining ato nga programa, no? Sa tanan-tanan na lang nato nga makaigsunan nga nagsunod og nagsubaybay karon sa ato nga programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan. Well, sa ato day nga mga viewers and followers sa ato nga Facebook, mga kaigsunan, nalipay gid migdako dinhi sa kanginan nga panahon og maglantaw mo sa ato nga live broadcast, inyo pong sabayan og pag-share ang ato nga programa, ano? Bisan ingon ana lang ang inyong gihimo mga kaigsunan, dako na kay na nahimong impact sa ato nga ministry dinhi sa social media. Kaya ang inyo nga mga friends sa Facebook makahimo man sab sa paglantaw nining ato nga programa, pinaagi lamang sa inyo nga pag-share. Muna nga kamo karon nga nag-view, mohangyo gihapon mis inyo sa pag-usab nga kung mahimo i-share ninyo ang ato nga programa mga kaigsunan, no? Kay pinaagi dinha sa inyong pag-share dinha man mo taas ang coverage sa ato nga program mga kaigsunan. Nya kini ang sa ato nga mga kini ang viewers dinha nga wala pa makahimo sa pag-follow, then i-follow ang ato nga Facebook account DYC Imbugu mga kaigsunan, aron nga sa din mataas pagyud ang scope niini nga ministry, mataas ang range nga makabot nga mga viewers pinaagi sa inyo nga pag-follow and pag-share sa ato nga live broadcast. So siguro si Brother Libby dunay mga basahon nga mga text messages nya sunod sa human sa iya nga pagbasa mga kaigsunan sa mga pagpangumusta sab dinha sa inyo ato nga basahon ang mga mensahe nga midangat dinha sa live broadcast. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother Isaw. So mayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga pinalangga nga mga viewers, no? Kamong tanan amo nga gina-welcome karong gabiuna sa pagpakiguban o among gina-welcome higalang inyong mga participation sa ato nga programa karon nga gabi. Okay, palihog lang no, i-share na to ang atong programa. Kanya diya sa mabuli diya itong pangumustahon atong mga silingan diya nga always nang nagasunod, nagapaminaw sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kanya ato sang pasalamatan atong mga silingan diya nga ang uban nagamit og mga sound system, amplifier para nga makashare sila sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga silinganan. Ang uban bisag dili pa SDA pero na-participate sila sa pag-share sa pulong sa Ginoo. So atong pasalamatan si Dong Mulo diya ilanan sa iyang sound system nga always gina niyang patingugon dinhi sa atong programa. So salamat kay Dong Mulo uban si imong tiwok family, mga ilanan diya mga silinganan nagpaminaw karon. Nila ni Dong Totron diya ilanan, nila ni Jack nagapaminaw karon diya mga sila si Dong Sensor sab sumalinog. La si Sister Rachel o tanan diha mga silingan nato no ngadto nila ni Brother Felipe, Rosemary Gutierrez, mga Gutierrez family atong gina-welcome, mga Espinosa, mga pamilyas, mga Saga. Onya good evening po sa mga Abayon family, ngadto sa mga Ipil family. Onya ato sa pangamustahon la Sister Chari de la Cruz Nogas nga always yung naminaw gapaminaw sa radio onya gatan-aw pag yun sa live nato no, welcome. Onya good evening sad sa mga Serapino og mga Lipalam family, ngadto sab ni Sister Enelia Saga og iyang family
Kanya atong pasalamatan si Brother Eric Sinoy, kauban ni Sister Desa, ilang family, nga nagituyo gila pagpalit og sound system parang hook upon kining atong programa o niya mapabati ngadto sa mga silingan. O niya mga silingan yang namati karon sa lanog sa ilang sound ato nga gipasalamatan o gipangumusta karong gabi una. Ang mga Pagubo family, sila si Dong Tiago diya, sila si Percy, o niya mga Liamurin family diya, mga Sayod family nga nagasunod sa itong programa, mga Sinoy family. Niya ato sang pinalanggang baray captain diha, ato sang pangumustahon karong gabi una. Si sa nailag yun diya sa iyang pangalan nga barangay captain Palang Ladira, no? Mayong gabi sa iyang pamilya tanan diya kaniung naminaw. O ni atong pangumustahon sab si Brother Roy Sayod kabang Sister Galay, nila ni Brother Arturo diya, Sister Dailing, Vanessa, ilang makabataan, na ni Ganggang diya. Tanan yung naminaw diya, no? Atong gina-welcome sa itong programa. Nila ni Brad Junior diya, Sister Nita, nila ni Phoebe, nila ni Berbina diya, ilang mga family. Kutob na lang mahigalas naminaw diya sa mabuli atong gina-welcome. Kunya ato sang pasalamatan, nagpalanog porong gabi una si Brother Leo Sumalinog. Kunya mga silingan sa diya nga always nagapamati. So thank you kaayo. Niya may gabi sad ni Sister Valentina Saga. Atong kutob sa naminaw karon higala, ato nga gipasalamatan o gina-welcome mga viewers sa nato sa nagkalain-laing parts sa kalibutan. Ato nga gipasalamatan karong gabi na silang pag-view kanunay sa ato nga tulumanon. O karong gabi na sad ato sang pasalamatan ang Riverside FM Cebu nga always nag-hook up sa ato nga programa. Kada program nato dinhi aniya ang Riverside FM Cebu higala sa 93.2 MHz ana kini nahimutang sa Hinatilan. O niya atong pasalamatan ang makugihon nga station manager diha si Sir Cesar Bausen Mulye og ang CEO si Sir Renier, no? Salamat kaayo og ubansad kang Pastor Joel Terana. Kaninyo naminaw diha sa Riverside FM. Good evening sa tanan. Okay, pwede na mo makapadanga tigala og text nga rin ako, no? Atong ihatag ang panahon ni Brother Isaw alang sa pagtagad sa mga mensahe ni sa screen. Okay, dagang salamat Brother Libby. Well, mga kaigsunan nga tuta sa pagbasa, no, sa mga mensahe nga midanga dinia karon sa ato nga live broadcast niya si Brother Juni Mainit nya niapod si niapod ang Riverside FM Cebu 93.2 yang mensahe on air na Brad, no? Salamat sa ato nga makugiyon din ang CEO, station manager mayon man sa kang Pastor Joel Tirana dinha sa kanunay nga pag-hook up sa ato nga program. Salamat din sa inyo mga Brad sa inyo nga pagkini ang hook up nga taas-taas na gyud ang lanog ang range sa ato nga program. Hasta din sa South Cebu madungog na ang ato nga programa. Niapod si Brother Jimmy Montialto. Good evening mga igsoon. Maayong gabi sa Brother Jimmy. Niapod si Brother Eulalio Tixon Jr. Good evening. Naminaw mi diri sa Balidbid, Santa Fe. Pinaagi sa radio. God bless. Regards sa tanan mga evangelist. Brother Eulalio, maayong gabi sa ninyo dinha nya uban sa mga kaubanan. Niapod si Brother Jidel Peretos. Good evening mga brad. Maayong gabi Brother Jidel. Niapos Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Ang iyang mensahe mayong gabi kaninyo Brother Isaw kay Libby mayong unsab sa mga kaigsunan mga kunanayong naminaw og sa mga nag-viewing programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. God bless sab nimo Brother Ronilo. Niapos Brother Rufino Moreno. Niapos si Sister Gay Marie Kalapuan. Niapod si Pastor Rogelio Pastor Rogelio Zabate Idoloberio. Di ami minaw ninyo sa shop ni Brad John Clavis. Maayong gabi nimo
dinaa pastor nya. Maayong gabi isab sa imong mga kaubanan dinha karon nga naminaw. Nya salamat kay pastor sa imong nga pag-view, malipay gid ko mi dinhi ang usa ka sa ni suporta nining ato nga programa. Nya makadumdum gyud ko sa panahon nga mag-uban pa ta nga pirmi gyud ka magdaog problema. Ha, dili problema nga parehas gyud-una sa uban, kun dili problema kung unsaon pagsulbad ang pagkaon nga imong dalhon para sa mua. Salamat kay pastor. Niapod si Brother Glover Sayod, mayong gabi ninyo Kuya Libby o bro, shout out lang ko sa akong mga silingan diri kuya, God bless ninyo kuya. Mayong gabi ninyo din Brother Glover Sayod, mayong gabi sab sa imong mga silingan no nga naminaw din nya. Salamat sa inyong pagsunod og pagsubaybay nining atong programas kanginan. Niapod si Sister Lynn of Kiria, watching from Kinatarkan Island. Ang iya minsay mayong gabi sa tanan og sa inyo diha Kuya Libby og Brad Isaw. Salamat kayo Sister Lynn sa imong nga pagsunod og pagsubaybay sa atong program. Mayong gabi ninyo dinha nya sa atong mga kaigsunan og makiglaan sab dinha sa Kinatarkan Island. Niapod si Brother Noel Landao Cristal o kira si Kuya John Brad. Mayong gabi ninyo duha ara ni Brad Libby. Minaw mi diri. Minaw mi, drive safe, pandan mahawak og tan-aw mis inyong live. Salamat Brother Noel. No, mayong gabi sa inyong mga silingan din Brother Noel. Mayong gabi sab ni Sister Pilicar, no, og uban ni Brother Wesley, uban silang mga kabataan. Mayong man sab sa imong mga kabataan Brother Noel, mayong gabi ninyo din nya. Long time no see, no. Kaluyan sa Ginoo nga okay ra si Brother John. Wala ray mga dako nga damage, bunog lang nya. Sa pagkakaron dili pa siya makabiyahe-biyahe gyud tungod kay wala pa maayo ang bunog sa iya nga lawas sa iya nga pagkadisgrasya. Niapod si Sister Gloria Ferrer, yamin say good evening Brad Libby, Brad Isaw, watching from Lutupan, Toledo City. Salamat Sister Gloria Ferrer sa mga pagsunod o pagsubaybay sa atong programa. Mayong gabi ninyo dinha. Niapod si Brother Jerry Nailon, ang iyang minsay mayong gabi. Amping mo kanunay diha Brother Libby, God bless sa tanan. Niapod si Sister Gisrael Mas Aranyo, amen. Niapod si Brother Noel Landao Cristal, kusog kayo among Bluetooth drive Brad Isaw. Salamat kayo Brother Noel, no, mabati gid naton tingog dinha sa imong mga silingan ron, no. Mayong gabi sa tanan nimo mga silingan dinha sa pandan mahawak, no. Niapod si Sister Gloria Ferrer, Brad Libby, hinay ang sound sa imong microphone. Salamat sa feedback Sister Gloria Ferrer nya. Ako man sanggi paminawan din niya sa ato nga kini ang monitor. Okay ra man din niya sa atong monitor. Niapod si Sister Erlinda Neri Suson Istaura, good evening to all sa inyo diha sir sa station og ingon man usab sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon ning maong programa. God bless. God bless Sister Erlinda, no. Salamat sa paglantaw sa atong program. Niapod si Sister Joyce de la Rama Montiza. Nga dinhi sa atong Pikas monitor, mga kaigsunan nato sab nakita nga nakig-uban kanato sila si gini ang Sister Ninami, niapod si Sister Tres Jamin Jamie, Brother Roland Niriginon, Brother Giovanni Ingano Bayo, niapod si Brother Anisito Priscilias, niapod nakig-uban nga nato si Sister Aileen Katarig, si Sister Magrita Ruedas, niapod si Sister Maylin Kodira Batak, niapod si Sister Gisrael Mas Aranyo, Brother William Idi, niapod si Brother Abner Dolio, Brother Ivan Raiko, niapod si Brother Norlan Pagal, niapod si Brother Vidal Likigan, niapod nakig-uban kanato si Sister Imelda Usabel Buratso, no. Mayong gabiin yung tanan din sa Medellin. Niapod si Brother Junior Nueva Claves, mayong gabiin nyo din call. Niapod si Sister Nona Hani Monterde Punay, niapod si Sister Ma'am Nars CP Pilayo Idoloberio. Mayong gabiin nyo din Ma'am Nars, uban sa
kang si Ronron og ni kini ang Ma'am Rona dinha og ni Sir Tata. Maayong gabi inyong tanan uban sa inyong mga kaubanan dinha sa balay. So sa pagkakaroon mga kaigsunan, mao pa ni ang atong nakita no nga mga kaigsunan ay napuno ni apod si Brother Suni Sumayang, ni apod si Brother Melody Silasul. Mayong gabi mga kapaglaom, mayong gabi pod brother. Niasab si Brother Elvisito Piritos. Mayong gabi niyong duha Brad Liv o Brad Isaw, minaw na punta. Salamat kayo Brother Elvis sa imong pagsunod o pagsubaybay sa atong program. Mayong gabi sab dinani ti Jingjing uban ni Rodley uban sa atong mga kaigsunan sa San Remio Church. Mayong gabi inyong tanan. So wala naman tayo nakita mga kaigsunan nga napuno nga mensahe sa atong programa. Well, nga padayon tas tong programa nga tunatas sa paghatag o pagtagad sa pangutana ng atong pagtagad karon pinagi sa ko'y basahon di Okay, Brother Levi. Brother Isaw. Okay ni si Sister Philly Disor. Mayong gabi Kuya Levi og Brother Isaw og sa tanang naminaw karon og nag-view. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya from Philly Disor. Okay. Niapod si Brother Mike Rivera. Niapod si Brother Murphy. Niasad si Brother John Lubitania. Salamat sa inyong pag-like, no? Niapay atong basahon. Good evening ninyong duha sa station Brad Libby o Brad Isaw. Og ingon man sa tanang mga kaigsunan nga mahigugmaon sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. God bless kanatong tanan. Salamat sa paglab ug pagpray. Brother Doming Bunukan. Niapod si Brother Ronilo, naglab sa programa. O niya si Brother Nolan Pagal. Okay, no? Adto ta mga higala sa pagbasa sa pangutana nga mao'y atong tagdon karong gabi una. Okay, mo na pangutana, Brother Isaw. Maayong hapon, Brad. Unsay ipasabot sa Malakias 2, City ug 8 sa imbibi ang pari lagi mibiya sa kamatuuran gikan ni Usting Yunes. Mao ni pangutana nga ato nga ipasabot karon kining nakasulat sa Malakias 2 City ug 8 kang iyang pangutana unsay ipasabot sa Malakias 2 City ug 8 sa maayong balita nga Biblia ang pari lagi mibiya sa kamatuuran gikan kang Usting Yunes. Okay, alang sa mga higala diya nga na ay Biblia nga mayong balita, mahimo nga inyo ng lantawon po higala ang Malakias 2, City og 8. O niya, unang muhatag og tubag ani si Brother Isaw, o niya ako ning tapuson mahigala. Okay, salamat no sa ato nga kini ang texter. Salamat sa mao nga pangutana. Mga kaigsunan og mga kaiglaan, mahitungod ni ining Malakias, no? Kapitulo 2, versikulo 7 ug 8. Kung unsay gitudlo o nasulat dinhiya, mao gid ni siya, no? Kung ato nga lantawon ang nahisgutan dinhiya sa Malakias kapitulo 7, kapitulo 2, versikulo 7 ug 8, ingon ani ang gisgutan kung atong basahon sa mayong balita Biblia. Naghisgot din niya ang nagingon, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Ang katungdanan sa mga pari mao ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Ato na nga timan-an nga mao ni ang katungdanan sa mga kaparian. Nan kung atong padayonon, kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Now kung atong padayonon ang 8 ang gisgutan makaigsunan nagingon, apan kamo nga mga pari nibiya sa kamatuoran ang gitudlo ninyo nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop, gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo.
ang kasubutan nga gibuhat sa Dios ngadto taliwal at kaniang ang kasabutan nga gibuhat sa Dios mga kaigsunan ngadto sa pari mao nga ilang katungdanan ang pagsunod, ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Unya kini ang mga katawan ngadto pakigsayod bahin sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan. Mao ni ang kasabutan nga gibuhat sa Dios taliwala ngadto sa mga kaparian. Pero ang nahitabo hinoon mao nga ang kadakong disgrasya ang nahitabo ang gitudlo sa kadaghanan sa mga kaparian mao na hinoon ang pagbiya sa kamatuoran og ang pagtudlo sa kadaghanan ngadto sa pagbuhat og sayop. Og kining na-record og nasulat sa Biblia wa ni mapakyas ni masayop mga kaigsunan og makiglaan. Nganuman kay ato man makita, ato mang masaksihan nga ang nahitabo sa atong kapanahunan gikan sa kapanahunan sa unang mga magtuto hangtod karon nahitabo mga kaigsunan nga ang gihimo nga pagpanudlo sa mga kaparian mao mga kaigsunan ang pagbuhat og sayop. Alang ni itong mga naminaw karon basin og naa na sa unyay masuko, basin unyag naa na po'y mahiubos sa mga dinhi kay maghisgot na pud ta bahin nining pari unya naarabay mga tawo gyud nga ingno nato respeto og nitahod jud sa kaparian kay mao may ila gyud nga pagtuo, pasensya gyud kay mo dinhaa mga kaigsunan. Kini dili ni pinersonal nga trabaho, kundi ang mga pangutana, ang mga topiko nga atong gisgutan dinhi karon sa kahanginan nagagikan ni sa inyoha nga mga naminaw. Kung doon naman tayo mga mahisgutan nga mga butang dinhi sa kahanginan nga supak sa inyong kabubuton, agwantaha lang ninyo kay mao man ni ang inyong gipadangat dinhi ang pangutana. So ang nasulat sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 ug 8 sakto og tinuod ni mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga ang nahitabo sa panahon kaniadto hangtod sa atong kapanahon karon nga imbis himuon sa mga kaparian ang pagtudlo sa mga katawan sa pagbuhat sa tinuod sa pagtuos kamaturan mga kaigsunan, ang nahitabo hinoon ang gibuhat o gitudlo sa mga kaparian ang pagbuhat hinoon og sayop. Yes, kay kung imong lantawon og susiyon ang na-record sa Biblia, mga kaigsunan, mao ni ang gisgutan sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 8 nga ang nahitabo noon ang gipanagtudlo sa mga kaparian ngadto sa kadaghanan nagtukmod hinoon sa pagbuhat og sayop ang mga kaparian na nagbiya sa kamatuoran. Mabitaw na nga imong makita karon mga higala ug mga kaigsunan ang gitudlo diha magbasa sa Biblia, pero ang gitudlo, pinagis pagbasa sa Biblia, wa mahaom kuno sa gitudlo sa Biblia. Moingon man dayon nga, si Kristo man gani, nagbuhat to, gining ilimnon nga, pila to katadyaw. So kung imong lantawon og susiyon, ang nahitabo sa maong kapanahonan hangtod sa atong panahon karon, maura gyapon nga ang gibuhat sa mga kaparian na nagpanudlo sa mga kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Ang gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang gitudlo sa Dios, ang adlong igpapahulay maong adlong ikapito, adlong Sabado, pero diha sa mga kaparian ang itudlo ang adlong tigsimba, ang adlong igpapahulay, mao ang adlong Domingo, kay mao ang adlaw nga nataw si Kristo. Pero kung imong pangutan-on, asa mabasa, ang adlong Domingo, kay mao ang adlaw nga nabanhaw si Kristo. Pero kung imong pangutan-on, asa mabasa sa Biblia nga gisulti o gitudlo sa Dios nga ang adlong igpapaulay, mao ang adlaw nga Domingo, kay mao ang adlaw sa pagabanhaw ni Kristo. Ang isulti, way mabasa. So kung imong lantawon og susiyon mga kaigsunan, diha sa narikod sa Biblia nga gihisgutan nga ang mga kaparian mitalikod, midiya sa kamaturan, insakto ka na. Nga naman,
Kay gikan niadtong kapanahunan sa unang mga magtotoo hangtod sa atong kapanahunan karon, ang gihimo sa mga kaparian maulang gyud ang pagtudlo sa bakak hiinay hinuon sa kamatuoran. Now, kung imo pag yung lantawon mga kaigsunan, ang gitudlo sa Biblia, mga kaigsunan ug mga kiglan, ang mga gipanganlan nga mahugaw og dulumtanan diha sa balaan nga kasulatan dili pagakanon sa katawhan sa Dios. Pero ang pagpanudlo sa kaparian mosulti raman nga hinlo na ang tanan og pwede nang kaunon. So kung imong lantawon og susiyon, mga kaigsunan og mga kiglan, wa mapakyas ang nasulat sa Mayong Balita Biblia diha sa Malakyas Kapitulo 2 versikulo 8 nga ang mga kaparian na nagpaniya sa kamaturan o na nagpantudlo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Kaya nga naman, kung imong lantawon og susiyon, ang gisultis balaan nga kasulatan, ang mga kaparian na nagpambiya sa kamaturan, mauna nga sa ilang pagpanudlo, sa ilang pagsangyaw, mutudlo o musangyaw sila supak sa kamaturan nga bisag gitudlo sa Biblia nga ang manggipanganlan nga mga mahugaw o mga dulumtanan dili pagakanos katawhan sa Dios para sa ila pwede nang kaunon ipakaon na. So kining mga butanga hayag o dayag muni ang kamaturan nga dapat unta hatagag pagtagad sa kadaghanan mga kaigsunan. Nga kung imong lantawon og susihon, kung ang tao dili mohimo sa pagsusi o pagbasa sa balaan nga kasulatan, magpabilin gyud ang tao nga inosente o walay alamag may tungod sa kamaturan. Kamong naminaw karon swerte kay mo. Bulahan kayo mo. Ngano? Tungod sa butang nga matag gabi sa inyong pagpaminaw, naghatag mo panahon nga ang kamaturan mosulod sa inyong kinabuhi o kamo magiyan sa pagkinabuhi ngadto sa kaluwasan. Pero ang problema lang dinaa mga kaigsunan, kung kamo sigig paminaw dinaa sa pulong sa Ginoo, sig paminaw sa kamaturan, nga taliwala sa inyong sig paminaw, wa ninyo sunda ang kamaturan nga inyong nabatunan karon, maunay nahimong dakong problema. Nga naman, ang gisgutan sa Santiago mga kaigsunan, kung imong lantawon, ato nga gihimo nga ginalimbungan lamang ang atong kaugalingon sa Santiago Kapitulo 2. Nga sa diha nga makabati tas pulong sa Ginoo, makabati tas kamaturan, unya di nato sundon ang mahitabo mga kaigsunan, ato nga ginalimbungan ang ato nga kaugalingon mga higala og mga igsuon. Kung ato nga lantawon Santiago Kapitulo 1 versikulo 21 mga kaigsunan og 22, ingon aning gisgutan, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa nangingapin nga pagkadautan og dawatan ninyo sa kagop ang tinanom nga pulong nga rang makaluwas sa inyong mga kalag. Karon nga inyong nabatian, karon nga gipangutana sa atong texter, unsay pasabot niya ng Malakyas Kapitulo 2 versikulo 7 ug 8, ang gipasabot niya na kung unsay nasulat din na mao kana nga ang tinuod nga senaryo ug sitwasyon sa atong panahon karon, ang mga kaparian na nagpamiya sa kamaturan og na nagpanudlo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop mga kaigsunan og mga kiglan. Kanang pulong kadaghanan din na nagkahulugan ka nagkatawhan, no? Kung imong lantawon og susiyon, kung padayunon nato ang gibasa nato kaganiya sa Santiago Kapitulo 1 dinhas 22 nagingon, hinuon tuman na ninyo ang pulong og dili kay magpaminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Kung imong lantawon og susihon ang gisgutan sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 22, tumana ninyo ang pulong og dili kay magpataling-igo ra kamong magpatalingog niini nga sama ra ginalimbungan ang inyong kaugalingon. Sa diha nga makabati ka sa pulong sa Dios, apan taliwala sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios na nagdumili ka sa pagsunod og pagtuman nini, ang nahitabo imong gilimbungan ang imong kaugalingon. Ang inyong nadungog og nabati karon sa kahanginan dili buhat-buhat ni tumo-tumo. Kung duna mo'y mga balaan nga kasulatan, samas gipadangat nga pangutana karon nga gisgutan sa MBB, mga kaigsunan og mga kiglan sa Mayong Balita Biblia.
nga ang gisgutan nag-ingon mga kaigsunan nga ang mga kaparian nibiya sa kamaturan og nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop, pwede ragid ninyo nga inyong basahon dinha para dili mo makaingon nga nagbuhat-buhat mi dinha. Akong sublion, makita Malakyas kapitulo 2 bersikulo 7 ug 8. Madugang pang pagpamatuod suporta sa Malakyas kapitulo 2 bersikulo 8 mga kaigsunan, pagpamatuod nga ang mga kaparian mibiya sa pagtuman sa kamaturan or mitalikod sa kamaturan og nagtudlo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Ang Ezekiel kapitulo 22 bersikulo 26 ingon aning gisgutan, gisupak sa mga pari ang akong balaod o gipasipadan ang akong balaang mga butang. Unsay nahitabo mga kaigsunan ug mga kaiglan, gisupak sa mga pari ang balaod sa Dios o gipasipadan ang mga balaang butang na iya sa Dios. Kung imong padayonon, nagingon, managsama alang kanila ang mga butang nga balaan o dili balaan, ang hinlo o ang dili hinlo, o wala nila panambalinga ang akong mga adlong ipapahulay sa ingon nga paagi wala ako tahura sa katawhan sa Israel. Sa sama nga kaagi mga kaigsunan nga ang mga Israelhanon wala mo ila og mutahod sa Dios, mausab ang nahitabo sa mga kaparian mga kaigsunan ug mga kaiglan, wala mo ila ni mutahod sa Dios kay nganuan ilang gisupak ang kabalauran nga iya sa Dios. Dili ba day tinuod mga kaigsunan ug makiglan, kung imong lantawon ug susiyon ang gibuhat sa mga kaparian karon, itandi ang napulo kasugo sa Dios nga iya sa simbahan o ang napulo kasugo mga kaigsunan nga naa sa balaan nga kasulatan, itandi ang napulo kasugo nga gitudlo sa simbahan sa mga kaparian o ang napulo kasugo nga iya sa Dios mga kaigsunan ug makiglan. Imong makita nga dunay nawala, dunay giusab. Kung imong lantawon og susiyon ang gisulti o gipasidaan sa Dios nga dapat ang kasuguan walay mawala ni makulang mga kaigsunan, ni ang iyang mapulong dapat dili pagakuhaan, dili usab pagapunan. Kung doon na may mga tao nga mopasipa sa pagkuha ni pagpuno, ang gisulti sa Dios siya mga kaigsunan pagatunglohon sa Dios. Kung imong lantawon ug susiyon kining nasulat sa Malakyas kapitulo 7 kapitulo 2 bersikulo 7 ug 8, dili ni ingon nga sayop, kundili tinuod kini mao ni ang nahitabo sa atong kapanahonan karon nga ang mga kaparian na nagpangtalikod sa kamaturan o na nagpanudlo sa kadaghanan sa pagbuhat sa sayop mga kaigsunan nga binuhatan. Ngani kung imong lantawon ug susihon ang gisulti ni Kristo mga kaigsunan ug mga kaiglan, ingon siya kung ato nga lantawon sa nasulat mga kaigsunan dinhiya sa balasahon sa Mateo kapitulo dinhiya mga kaigsunan kung ato ning basahon, aning gisulti ni Kristo. Mateo mga kaigsunan ang gisgutan dinhiya ni Kristo. Sa Mateo makaigsunan kapitulo kini ang 15 bersikulo 8 o kini ang 9, ingon dinhi as Kristo, kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagi silang mangangabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kung imong lantawon ang mga kaparian o sige mo nagpasidungog, nagdaig, nagampo gigamit ang pangalan sa Dios, pero ang gisulti ni Kristo halayo kanako ang ilang mga kasing-kasing. Nganong nahimo nga halayo tungod kay taliwala sa pagdaig ug pagampo ngadto sa Dios ang gihimo na nagpanalikod, na nagpagtalikod sa kamaturan ug na nagpagtudlo sa katawan sa pagbuhat og sayop. Ang 9 ningon si Kristo, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Kung imong sihon ang gisulti ni Kristo, nahaom sa sitwasyon sa atong kapanahonan karon. Kay nga naman mga kaigsunan ug mga kaiglaan, taliwala sa ilang pagpanudlo, mogamit sila pulong sa Ginoo, ang ilang Manginong gipakadoktrina ang doktrina nga hinimo lamang tao. Moingon dayon nga dili na adlong Sabado ang adlong igpapaulay, adlong Domingo na. Pero kung imong lantawon og husion ang gitudlo sa Biblia,
Ang adlaw nga igpapawlay mao ang adlaw nga Sabado, mga kaigsunan. Sa ilang pagpanudlo, ilang gipadako nga adlaw Domingo. Pero kung imong lantawon og susiyon, ang balaan nga kasuratan nga mao ang kamaturan, ang adlaw nga igpapawlay mao ang adlaw nga kini ang Sabado. Well, mga kaigsunan, no, sa dili pa mohatag og dugang nga pagpasabot si Brother Libby Clavis sa mga pangutana, ako sa ning basahon ang napuno nga mensahe dinhiya sa ato nga live broadcast niya si Sister Arlene Bulambao Ulyamot. Good eve both of you, Brad. I'm watching. Salamat sa paglantaw. Niya pod si Sister Gloria Ferrer kana loud and clear, Brad. Salamat sa kiniyang feedback, Sister Gloria Ferrer. Niya pod si Brother Eulalio Tixon. Greet ko ni Brad Rolly Hira sa GK Mohon. Mayong gabi ni mo, Brad Rolly Hira. Gikan kang Brother Eulalio. Mahiman gikan ninastong programa sa Jesus is Our Hope. Niya po si Brother Roland Neri Ginon. Mayong gabi, Brad Libby ug Badisa. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is Our Hope. I'm watching in Quezon City. God bless. Salamat, Brother Roland Neri Ginon, sa paglantaw sa atong programa. Nya, mayong gabi sa tanan nimong mga silingan ug mga kaubanan din sa Quezon City. Niya po si Brother Mike Rivera o Evangelist Mike Rivera watching. Salamat, Brother Mike. Niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Niya po si Unar, basahang Kapitulo 10, Brad, kinsa man og pila ang matuod nga Dios ang giingon dinhaa. Nagsulti ka bapod sa kamaturan o bisan parehas ra mo sa mga pagtulunan sa mga pari karon. Ato ra ning hatagan og pagtagad sa digsono. So nahog na ning on the spot follow up question nimo sa kini ang ato nga gihatagan karon og kini ang pagtagad nga pangutana. So baybay lang ang ato nga program kay aron nga mahatagan sab ni og kini ang pagtagad ang imo karon nga gipadangat nga follow up question, no? Nya niya pod si Sister Maridel Di Irio. Mayong gabi mga Brad, I'm watching. Salamat Sister Maridel sa imong paglantaw sa tong programa. Niya pay mensahe si Unar, dili ba ang amahan ang usa ka matuod nga Dios ang gitudlo dira, unya unsa man ta na nga unta na nga parihas raman po di ay mo og pagtulunan sa mga pari magsusupak di mo. Sige lang, ato ra ning hatagag pagtagad, no? Niapod si Sister Lia Muñez, basta katawan sa Dios dong dili jud mosugot nga mukaon ang iyang katawan, pero ang dili katawan sa Dios pwede mukaon kay masinupakon man kita kay katawan man ta sa Dios, dili gyud mosugot ang Dios nga mukaon ta. Amen, Sister Lia, no? Salamat sa imong mensahe. Niapod si kiniang Brother Noel Cristal, maayo ang Ginoo nausab ko sa atong pagtuo. Salamat sa Ginoo, Brother Noel. Niapod si Brother Freddy Filicano, mayong gabi sa inyong duha, Brad Levy og Badisaw. Nagtanaw ko sa live diri sa Balod, San Fernando, Cebu, og naminaw usab ang akong asawa si Chris Filicano og ang akong anak si Mary Rose Filicano diha sa Lawis Housing, San Romeo. Salamat, Brother Freddy. Nya salamat sa imong misis, no? Nya sa imong anak nga nagsunod sab sa atong programa. Ayan, nas Brother Noel, akong asawa ang Biblia na. Amen, Brother Noel, no? Salamat niya na imong mao nga pagtuo, Brother Noel. Dahil mga kaigsunan, wala naman tayo nakita nga nadugang nga mensahe sa atong live broadcast. Ato nga kini ang ihatag ang panahon kang Brother Libby alang sa paghatag og dugang pa nga pagpasabot sa mao nga pangutana. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Isaw. Unya salamat sa pangutana nga atong gitagad karon. Ato sa ning basahon, mayong gabi pag-usab kuya, palihog pagbasa sa Marcos City 7. Salamat katuning pagkawang lang atong pag simba kaniya kay gitudlo sa mga tao, gitudlo nila ang kasuguan nga wa sa Biblia. Okay, no? Niapod si Brother Frido Pobadora. Brad, maayong gabi og sa imong kauban diha, greet ko lang kang Joel og sa iyang asawa lang Jemar Gabaton, Boy Marlin, Richard Montes,
ang nangumusta, nag-greet si Wilfredo Pobadura. Okay, may gabi nimo Brad Fredo Pobadura. Kaduha niya gisend ang iyang mensahe, no? Okay. Ato sa tanawon higala di apos pikas nato nga atong isa ka cellphone. Thank you Sir Matthew Anderson for watching our program, no? Thank you. Niya po si Asid Sansum. Salamat sa paglab sa ato nga program. Okay, moadto na tahigala ang pangutana god nagbase sa nakasulat sa Mayong Balita nga Biblia. Kining Mayong Balita ang Biblia siguro daghan ang naa nato ani. Onya gibase dinhi sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 8 mo ni gipangayo niya nga unsay ipasabot niini nga bersikulo. Okay. Ang mabasa mao ni higala ang city asot ato sa nibasahon ang city kay city minig 8. Malakias 2 city ug 8 sa Maayong Balita gibutangan gyud yung version, no? Maayong Balita nga Biblia. So ang mga tubag pod dinhi pod nato kutlo sa Maayong Balita nga Biblia higala. Mao ni atong mabasa katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan pagkanindot katungdanan, no? Adto ang mga tawo mangutana pero unsa ba kayo nahitabo nila? Atong basahon ang bersikulo 8. Apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Uy, kakuyaw ani pagkasulti ha. Unsay gibiyaan ni gala? Gibiyaan ang kamatuoran. Apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Uy, igo dinhi nga nagtudlo hinoon sa akong utrog basa, apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinoon sa kadaghanan. Uy, daghan ang gitukmod higala. Nagtukmod hinoon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Mayroon gitukmod ang mga tao sa pagbuhat og matarong. Yun sa ganito, gitukmod ang kadaghanan nga mga katawhan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. So ang kasabutan unta nga gibuhat sa Dios kanila nga kinahanglan magtudlo sila sa kamatuoran. Adto ang tao mangutana nila unsay kabuton sa espiritu unsay nahitabo. Ang ato nabasa diri nga gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Unsay gibuhat nila? Atong gibasang 8, apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Na, munay paglapas silang gihimo. Gibiyaan nilang kamatuoran. Unsa maning kamatuoran nga ilang gibiyaan mga higala? Atong tanawon una ang Biblia. Unsa man ni ang kamatuoran? Sa Salmo 119, onya sa bersikulo 140, nag-ingon si Salmista David, ang kasuguan, ang balaod sa Dios, mao ang kamatuoran. Uy, kamatuoran ang balaod sa Dios. Unya sa ato nabasa diri, apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran, gibiyaan di ay ang kasuguan sa Ginoo. Unsa may naas kasuguan sa Ginoo? Samas na pulo kasugo. Una, dili ka magbaton og lain Dios. Dili ka magbuhat og usa ka kinulit nga mga larawan sa bisan unsa nga dagway bisag tua pa na sa langit ya syuta og taas katubigan. Munay kanang mga sugua, kanang mga binuhat ba nga mga kinulit mo nag-specify sa Biblia nga dili na pabatunan sa Ginoo.
Unya isipon natong murag Dios, murag Dios higala munang mutawag og Dios kini ba gina tinuod nga Dios, murag trak ba. Unya gaingon ang bersikulo 5 sa Exodo 20 nga dili mo iyukbo ang imong kagalingon kanila, ayaw pagsimba kanila kay ako ang Dios nimo aboghuan, silutan ko ang nagsalikway kanako. Gipadayag nas Ginoo sa ikaduhang sugo sa napulo ka sugo, gidid-an ang tao sa pagyukbo ni anang mga kinulit. Gidid-an ang tao sa pagsimba ni anang kinulit. Pero unsa may nahitabo ang mga kaparian sa unang panahong mibiya, gibiyaan ang sugo sa Ginoo. Gitukmod noon ang tao nga magyukbo og magsimba sa mga binuhat og pagbaton ni anang mga kinulit nga wa na isugo sa Ginoo. Gibiyaan unsa pa gyud? Kay ang kamatuoran ang gibasa sa Malakias 2 bersikulo 8, mibiya sila sa kamatuoran ug ang kadaghanan nga mga tao gitukmod sa pagbuhat og kasaypanan, pagbuhat og sayop. Ikaapat nga sugo sa napulo ka sugo, nag-ingon ang Biblia higala. Niya Biblia atong gikoptan dinhi ang Santos nga Biblia. Ang gisulti mga higala nga matod pa, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Oy, unsay hinumduman nga atong santoson ang adlaw Sabado. Pero tanawas doktrina Kristiyana ug unsay gibutang hinumdumi nga santoson mo ang mga Domingo og pistang igilihi. Giusab bang higala? Gibiyaan ang kamatuoran nga adlaw Sabado diha sa Biblia. Gitukmod ang tao sa pagbantay sa ipapahulay nga wa sa Biblia. Munang klaro ang Malakias, gitukmod ang tao sa pagbuhat og sayop, gibiyaan ang tinuod, gitukmod sa pagbantay sa mini nga ipapahulay. Na ay Sabado nga klaro sa Biblia mabasa, litra po litra, ikapitong adlaw Sabado, nga gisugos Ginoo, gitudlo nas mga tao, gibiyaan nila na. Unya gitukmod ang kadaghanan nga mga tao sa pagbantay sa adlaw Domingo nga wa na isugo sa Ginoo. Balaod lang nas tao, ang tao na nagsugo ana, dili ang Ginoo higala. So klaro og tin-aw kayo ang gisulti sa Biblia og kinsa may leader sa simbahan, pangulo sa simbahan, para mo man gimension sa maing balita nga mibiya, kamo lang higala og magpatukmod gihapon mo. Magpatukmod gihapon ta bisag atong nakaplagan ang kamatuoran. Munang atong pagtuni Bible based na siya. So ato pantan-awon unsa pa gyud dinhi ang nakasulat sa Ezekiel 22 bersikulo 26. Mao ni atong mabasa higala nga gibiyaan ang kamatuoran, gitukmod ang tao sa pagbuhat og sayop. Unsa ni kamatuoran pagibiyaan? 26 gyud dinhi. Gisupak sa mga pari ang akong balaod. O giingon sa Ginoo, giun sa ang balaod sa Ginoo, gisupak sa pari ang akong balaod o gipasipad-an ang akong balaang butang, managsama alang kanila ang mga butang balaan og dili balaan, ang hinlo og di hinlo, astilan hinlo og di hinlo parehas na lang, basta masul sa baba kaon nang uban kagubkob lang ka og litson kay maora kuno kaon tanan. O ingon ang pari may supak sa balaod sa Dios. O niya unsay gibuhat nila, wa sila nagtudlo sa tao sa pag-ila sa balaan o sa di balaan, sa hinlo o sa dili hinlo. Wala nila panumbalinga ang akong adlaw igpapahulay. Tiyaw mo na, muna ingos Ginoo akong adlaw pahulay. Wa nila panumbalinga, nga naman gisalikway nila higala, gilisdag Domingo, nga wa na isugo niya. Sa ingon, nga pa, agi wala ako tahura sa katawhan mga higala. Muna gisultis Biblia, muna nahitabo. O niya, kisa man ro'y nagtukmod sa tao sa pagbuhat og supak sa sugos Ginoo. Kamo na una-una ana, ni pa itong basahon din sa nakasulat mga higala sa Usias. Aritas Usias. Sa Usias, kapitulo 4, versikulo 6, ngadto sa 9. Mao atong mabasa. Malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ninyo ilha og kay gisalikway maninyo ako. Isalikway usab kamo ingon nga akong pari og kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios
kalimtan ko usab ang inyong mga anak, sa makadaghan hinuon kamo bisamot ang inyong pagpakasala kanako, busa ilisan kog kaulawan ang inyong kadungganan. Gipahimuslan ninyo ang pagpakasala sa akong katawhan, o gusto ninyong magpadayon kini. Wala ako'y palabihon sa pare og sa katawhan katong misunod. Sulutan ko kamong tanan, sumala sa inyong mga sala, o pabayron ko kamo sa inyong bibinuhatan. Kano sa may tabo? Sa adlaw unya sa paghukom sa Ginoo. Gisaaran higala nga silutan sa Ginoo, pabayron sa Ginoo sa ilang mga buhat nga supak siyang kabuton. Munang mintras may panahon pa, di na ta mapatukbod, mangita tas kamaturan, mudawat tas kamaturan, aron sa adlaw sa katapusan makabaton tag kaluwasan. Wa naman tayo time, akong ihatag panahon ba isaw. Daghang salamat, Brother Libby, mga kaigsunan og mga higalang wala untay igo nga panahon sa di pa hingpit tapuson atong programa ni atong closing song may man atong closing prayer. Magampo ta mga higala. Amahan mo na sa mga langit, salamat sa iyong pagpakiguban. Salamat sa imo mga pulong karong gabi una. Magpabilin kining buhis ang punumduman, magagiya ka namon tanan paingon diha kanimo kini magisalig sa Jesucristo ang manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa pagpaminaw. Kinilamay niyo mga higala sa kanginan sa ngalan ni Pastor Joel Tarana. Sa ngalan sa ni Brother John dito, kinyo mga higala sa kanginan, Brother Libby Clavis, o kinyo sa Brother Isaw dito, magayon kanyo. The Bible may hurt us with the truth, but it will never comfort us with a lie.